Kapitan Inteng! Ah! Ah! Marituyang, apay ngagkat-katawa ka. Ay na, saan ka diyan nakakatkatawa niya pag-istoryahan, tamaray? Saan man? Makapasangit tupay. Ay, kunak man no makapakatawa. Mas dawa ka. Takas taunay mo ta pa nagkatawa mo. Anya nga minan niya pag-istoryahan, tamaray? Jay drama abinuyak. Wang gayam. Nagsina jay bida a babae kan jay bida a lalaki. Apay ang nagkatawa Anya nga'y tinakakatawa ijay maray. Mas daawakan ka Nagsangsangit ak tupay idi binuyak. Ay, Wan. Ay, makapasangit mo ta talaga. Ay, wan gayam anyat orasan. Dandani pangaldawan Ay, naimasak manan tinakinistoryakan ka. Ay, agawid ak nga rutan tamapanak agluto. Sige, maray. Anya nga iti iloto masidayaw. Agluto akman iti adobo amanaw. Ay mayat ano kasta. Mabsog manan ni badong mau. Sige, maray, inakaw. Ay mabit man laang. Apay? Anda mo supot mo nga gawid dun. Awam mo't nakita ka supot ita imay ka. Dahito awit ko, maray. Anyat karga day tangay. Napunno pa'y may. Ay, kwa. Ricardo, maray. Ricardo iti pangadubaw. Adda ka sibuyas, bawang, kanda dumapay. Nangalaam ka dagitangay. Awam mo't napuuta ka ginatang mo itay. Ay, kwa, ginatang ko di sa bali at tersina, maray. Ha? Sige, agawid akaw. Taagur uray yung jay lutwag amanaw. Ganyan di pagpagatang ko kan kwaro. Pumata ang kay. Pumada. Wine. Pumata. Kaya kunak no nalipatan. Saan? Kay bagbagam lang kanyak. Kan ikaw gumatangin. Kasapulak namin. Unang kay. Kasano nga taan na pasamak dayjay? Kagawad. Gumatak man. Ay, nasaya atay may kakwarog. Imbaw nak ni Uncle ko gumatang iti pumata. Ay, natakawanak. Natakawan ka dito itersinam? Wine, Anya nga dagiti natakawala ka. sibsibuyas, bawang kan paminta, kanda dumapay. Kasanumit nga main. Kat addadalang dito'y anak ka-display dagita alakaw. Nalakala nga magawa tao. Huwag nga rod, Sino nga iti suspitsam? ni kumarik atuyang. Hoy, ang mga iswa talaga. Imay nga min nakinistorya dito. Idi may, awam mo't awit na asupot. Nga may diagawid, at damat supot na napunon. Ay, sigurado nga isaw tinagtakaw. Ay, nabayag kami nga mina naging nistorya kat. Jaklan na siputan agim mawat kadagiti lakok. Saus. Ahon gayam, jagat gatanga ka pumata. Ay, huwag gaya man niya. Urayin ni Uncle Kao. Mabitlaan, tayalaan ka. Apay nga ta, mapaspasamak kanyak ti kastoy. Ha? Anyat mapaspasamakan ka kagawad? Mapukpukawan akmatan iti lako. Nay. Kau mo may kulang kagawad. Diyak pa imbaga tigatangag. Wen nga road nga mapukpukaw ti lakaw. Sapay may sa karton na pumada. Kat pumada di may ginatang ni Kwarog itay. Ay, di ibaga. Ngayon nalan ni Kwarog na may sa karton na pumada. May sapidaso lang, ba't di ginatang na? Ay, nakaskas daw mo daytan. Adun tinatakaw alako kitangal daw Kasano nga min adi kay matakawan apo kagawad. Kaawam mo iskrin ti tersina yaw. Huwag nga road. Amin at tersina dito ayan tayo kat ada iskrin da. Tilang tersina yaw ti awan. Asino nga taya titangdaan na ka mangikabil iti screen. Adam mo. Nalaing dayjay kahit nga mamaw. Ang mga nudiyo kayat. Asino aya? Ni Tata Badong. Awan sa bali nga mamaw.
Isulat ti amok mo na nalang iti kasta banag. Iso ti pagpapaarami danda iti screen dagiti tersina ditaw. Wan nga ruden. Kapilitan nun Podno, maray. Asyak, ti kalalaingan ang mga ikabil iti screen iti tersina. Mabalin ka de ay aramida man matistor ko iti screen na. Ay, adoter aramidak, maray. Jak sa masangwa. Manutangdan mo aya. Ay, kat adamot ngingina na, maray. Tamo matay. Tinalaeng, kan agin lalaeng. Manaw, ibagam ka ba daw? Mabainak amang presyo iti nangina. Ta kumari kakit nga rod, maray. Ang umanay matay, ta 5,000. Ay, nangina. Ha? Ang, ala, basta makabilam iti screen to store ko. May salangal daw day ta, maray. Kita mantikin na paratak kong agtrabaho. Nalalaingak ngam dagiti agin lalaing. Ay, awang nga rod. Makita ka talaga nga agin lalaing ka. Ha? Mala, intun bigat mo lang, maray. Umay ko yaramidan iti screen da ito tersina. Tuyang, iawat mo man di martilyaw. Aha. Ataw. Jiragadi nga eh. Nangikabilam aya. Aday jay baba. Kaya't masawan pababaan nakpay. Ay katuwin na. Nasakit ti tumang ko ang umato bumaba. Ingkalain na yun, tadati trabahwag intun bigat. Di pala sika ti mapan mangala. Sika nga rudain. Mala, mabit lang raw. Ay, naglain ka nga, reklamaw. Ay, Punta ka ba? yan. Makabanog ting umato a bumaba. Ataw. Aday ta. Kumplitaw. Ada martilyo kaon. Ragaday. Adan sapay kurang na. Ay, sika ti mapan mangalan no dapay kurang na. Ibaw nakmanan. Lansa, ti kurang na tuyang. Ingkalain. Siyak manan. Ay, katuwin na. Ingkan, tapno maalak ti tangdan kaw. Adan tubingay maw. Ay, imbagam day ta. Wen, kukwam to amin. Ayan nga ro jelansa. Aday jay baba. Kaya't mo asawain bumaba ak manan. Laglagi pa tuyang. Kukwam to amin at tangdan kaw. Sige, ay nakalaan nun. Pudno aya, tinadamag ka. Namin adon adaras anatakawan ka kagawan. Wan, kapitan. Ay amom dagiti agtatakaw. Awamot pamanagnig ko, kapitan. Narigat matagpabasol. Ay wala. Isa pa yaramidak man laangan iti screen ti store ko. Ay nasaya at no kasta maray. Saan damot siguro natakawan na gijilakok. Wala. Ay nasaysaya at no pa ikampay iti kuryente. Kuryente? Wan, tanong masagid na di screen, makuryente na. Ang kabalan nga tani ka ba dong aramidan day ta? Di pa rin ba nung timangi kabil iti screen ti tirsinap? Wan, kapitan. Yay, Nalaing ka no. agin lalaing mo na dyan. Ay, ison na ata awam mo't sa balay. Mala. Paramid mo nga rin. Kapana kong tuyang. Agtrabaho akaw. Apay, sa dino ti pagtrabahoam. Ijay tersina ni Mari ko anang. Yaramidak ka no iti screen di tersina na. Screen ko nam. Wen, kanayon ka no mataktakawan. Ay, awan nga ro din ano kasta. Anya nga awanan ti sasawam tuyang. Ay, awan. Mala, mapana ka. Jay bingay ko Di mo liplipatan nga itag into nagawid ka. Ay na, malmalpas mo na, kabadong. Talaga nalaing ka. Kitwin mate, nalaingat kung nagtumait, maray. Ay, nagsapa analpas mo Awam pa'y nagmalam. Kasta talaga ti agin lalaeng, maray. Agawid ka nga ro na masapa kasta. Wen, maray, tagur oray ni kumari matuyang. Yay kanutangdan na. Ay, kabadong. At nagayang malagip ko. Anya day ta, maray. Insingasing ngamin ni kapitan. May samod day ta. Agin lalaeng nga kumparek. Anya tinsingasing na, maray. May mayat sa kanuno ikam iti kuryente tay screen. Ay, kit may mayat manin na, maray. Tapno makuryente, yagtatakaw. Kaba alam? Ay, naglaka.
Amo maray, uray nakakidemak. Kabailak nga aramidan no day talaang maray. Ay, sige man nga raw. Bili baka talaga kan ah. Ang Ni, anya ang adda na yun na bayada maray. Sige na yunak. Day talagayam. Di importante. Saan ako na matakawan. Sige maray. Mabit lang nga aramidik na ita. Ay, sikapay mait nga agin lalaeng. Kan talaga nalaingak, maray. Awan na talagang timatakaw ala ko ni kagawad ko anang. Talaga nga awanon, Chip. Agasam day ta. At lang nga raw dun screen na. At dapay kuryente na. Kung nga raw, nung masagid mo ti screen, makuryente ka. Isuan na sa isaya at asan kalangan nga umas asiday. Ay, wala ta, delikado, Chip. No asino nga taaya matiagal alay tila ko na. Saan mo ta siya? Ay, dadamot asan na siya. Ado nga min dita, dagiti nalaing nga gala. Dagiti atidog ti mata ko naman. Pudno ti kinunam, Chip. Tuya, Hmm. palagipan ka Numapan ka gumatang di tatersina ni Marikuanang. Di mo sagsagidan di screen. Tada kuryente na da jay. Jakit di bingay ko titid mo. Jak kayat ading ganda kita palagip mo. Na itala kwarta mo ti paglaingam. Iyawat mo, tama panak gumatang. Palpalagipan ka nga road. Ayam mo kaun! Saan na masapo na palagipan na? Ay, agrup-rupa ka talaga ti kwarta. Yawat mo kitdain! Payagan! Nagananad ka kwarog di mo sagsagidan na ita screen ti tersena. Amaw, kada kuryente da ita. Ay, jay tu pay agtuon lang alam mo kat maksat adagos. Ay, nakamamakmatang. Ay na, jakla kayat matakawan akmanan. Saan ka na matakawan? Sapay kuma anyat gatangan. Pumada man na, ipagpagatang ni Uncle Kao. Saan mo't amakarwar, no saan nga pumada. Saan ako na mapukawan ni Tilako? Talaga amayat tanda screen ti tersena na. Nay, maray! Apay ngay, adamutin iskrin day titirsinam. Ay na, narigat ti matakawan ni Tilako, mare. Natakawan kan aya. Kanaw? Hindi ngay mo't naging nistoryata iday. Aya. Malagip mo, hindi ko nakan kang awam mo't supot mo nga imay. Nga may dagawid ka, napumpon nun tay supo mo. Ay, wag malagip ka. Ang gamita, awanan, ti makaituran nga agtakaw dito tersena. Ay, maray. Sagmamanungay nga rod day di alakaw. Anya day jay? Day di ngay kita man di ito tudukin ka. Ay, di mo sagsagidan day ta screen ti tersena. Ay! Nakuryente ni Marituyan! Ay! Kakaro pa! Ay! Tayo ni Marituyan! Tuyang! Agring ka na. Apay, nakaturo ka. Nakuryente ka di tatersina ni Marikuanang. Ibagbaga nga mingking ka. Asaan ka nga mas asidag ijay screen ti tersina na. Tada kuryente na day jay. Ay, kwa. Awamot imbagbagam akasta. Ada, di mo lang dengdenggay. Taday ta kwarta, bingay mo ti bagbagam. Apay ngamin nga inikam iti kuryentay. Agin lalaing kamag. Di saan akong amakagaw at iti kayat ko agaw atan. Ha, sikat ti mangal alay tila ko na. Naminsan lang mag. Ay di ka lang mabayin tuyang. Agbasbasol ka lang. Anya nga iti istoryaan tama, Ray. Di makapasangit latan. Kaya't ko kumati makapakatawa, tagalak tamanan nga may mayat sa tayo makapasangit. Makapasangit latan, maray. Sakagsangit! Apa yan? Agasam nga di pan nakakuryenteg dito'y tersinam. Ayawanan di akong magawat di kayat ko agawatan. Ha? No kasta?
Sikat ang gawgaw at itilakaw. Ay nanatoyang. Nagbalatakan ka ti madi nga aramid mo. Ala sige. Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Mark Molag. Sound effects Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.